Daigong ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit. Daigong ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, huhulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Padayon tang magampo nga mahunong naning atong giantos nga pandemic. Padayon sa tang magpasalamat ug magampo alang sa atong mga benefactors, alang sa ilang mga grasyang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya magpabilin kami nga matarong sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Si Adan nakikiglawas kang Eva nga iyang asawa. Ug hanamkon si Eva og nanganak og lalaki. Miingon si Eva, nakabaton akog anak tungod sa panabang sa Ginoo. Busa ginganlan niyag Kain ang bata. Unya nanganak siya laing lalaki nga ginganlag Abel. Si Abel magbalantay sa mga karnero ug si Kain mag-uuma. Usa ka adlaw ni ana, naghalad si Kain ngadto sa Ginoo ug mga abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel sa mga panganay sa iyang kahayupan ug giihaw niya kini ug gihalad nga labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimuot ang Ginoo kang Abel ug sa iyang halad, apan wala niya dawata si Kain ug ang iyang halad. Busa nasuko og si Kain ug nagmugot siya. Ang Ginoo miingon kang Kain, nganong nasuko og nagmugot ka man? Kung maayo pa ang imong gibuhat, magmaya ka unta, apan kay daotan man. Ang sala nga nagatang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot motukog kanimo. Busa kinahanglang buntugon mo kini. Unya si Kain miingon kang Abel, manuroy ta. Sa didto na sila sa kaumahan, giunay ni Kain pagpatay ang iyang igsuon. Ang Ginoo nangutana kang Kain,
Hain man si Abel, nga imong igsuon, si Cain matubag. Ambot, magbalantay bagod ako sa akong igsuon? Unya miigon ang Ginoo, nganong gihimo mo man kini, ngilad nga buhat. Ang dugo sa imong igsuon, nagasampit kanako, gikan sa yuta. Sama sa usa ka tingog, nga nangayog panimalos, karon tinunglo ka na, ug isalikway ka sa yuta, nga daw mibuka sa iyang baba, aron pagsuyop sa dugo sa imong igsuon, gikan sa imong kamot. Kung mag-uma ka, ang yuta dili na mohatag kanimog abot, ug magtago-tago, ug maglaag-laag ka sa kalibutan. Si Cain miingon sa Ginoo, bugat ra kaayo kanako kining siluta. Giabog mo ako, gikan niini, yutaa ug gikan sa imong atubangan. Maglaag-laag ug magtago-tago ako sa kalibutan, ug patyon ako ni bisan kinsa nga makakita kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, dili kana mahitabo. Ang mopatay kanimo, panimaslan og silutan ko og 7 kapilo. Busa gibutangan sa Ginoo og patik si Cain aron dili siya patyon sa makakita kaniya. Unya nakighilawas na usab si Adan sa iyang asawa ug si iba nanganak og lalaki. Si iba miingon, gihatagan ako sa Dios og anak, ilis kang Abel, nga gipatay ni Cain. Busa ginganlan niya ang bata og Seth. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ihalad sa Dios ang usa ka sakripisyo sa pagdayeg. Ihalad sa Dios ang usa ka sakripisyo sa pagdayeg. Ang Ginoong Dios misulti ug mitawag sa yuta, gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa iyang pagsalo. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw. Kay ang imong mga halad, anak kanunay sa kong atubangan. Ihalad sa Dios ang usa ka sakripisyo sa pagdayeg. Nganong giasoy mo man ang akong kasuguan, ug gibungat mo ang akong kasabutan sa imong baba. Bisan kontra nimo ang disiplina, ug gisalikway mo ang akong mga pulong. Ihalad sa Dios ang usa ka sakripisyo sa pagdayeg. Nagasulti ka batok sa imong igsuon, batok sa anak sa imong amahan, magpanglibak ikaw.
Sa paghimo nimo niining mga butanga, magpakabungol ba ako? O naghunaw na ka ba nga mga sama kanimo? Buyagon ko ikaw diya sa pagpakita niini kanila, at ubangan sa imong mga mata. Ihalad sa Dios ang usa ka sakripisyo sa pagdayeg. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Miyaw nikaw o Ginoo. May pipila ka mga Pariseo nga miabot og nakiglantugi kang Hesus. Buot nilang bitkon si Hesus, busa gihangyo nila siya sa pagpakita og ilhanan nga pinadala siya sa Dios. Naghupaw lawom si Hesus og miingon, nganong nangita man og ilhanan gikan sa Dios ang mga tao niining panahona. Apan sultihan ko kamo nga walay ilhanan nga ipakita niining mga tawhana. Unya iyang gibiyaan sila og mibalik siya pagsakay sa sakayan og mitabok sa lanaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Usa sa atong makutlo nga nindot kaayong pagtulunan sa atong Kristohanong pagtuo dinhi sa atong Ebanghelyo kanigyong dili di ay malipay ang Ginoo kun mangayo tag milagro. Una sugod karon ay nagid mo pangayog milagro. Nang hupaw guglawom si Kristo, ngano man yung mga tawhanang mangayo pabag milagro? Nana, doon na pagilaing bahin sa kasulatan nga niingon si Kristo, usa kini kadautan nga kaliwatan tungod kay nagsigi mog pangayo og milagro or ilhanan gikan sa Dios. So peligro kay nang mangayog milagro. Ako gani bisag pari makadawat ko usahay text, help us storm heaven with prayers. Ana. Murag hilas kay ta ba nga moingon ta, let us storm heaven with prayers. Murabag ang Ginoo natug, ang Ginoo wa kahibaw sa nahitabo nato, nya ato siyang storm atong ako dukduko natug maayo ang langit aron siya mohatag og milagro. Tinuod bagod na? Tinuod dili? Huy tubag. Ambot lang. Pero ang Ginoo, bisan gani ang tingog sa dugo sa tao, iyang mahibaw-an. Gipatay gud ni Cain si Abel, matud pas unang pagbasa. Pero ang Ginoo niingon ang tingog sa dugo ni Cain miabot ngadto sa iyang kasing-kasing. Kana pa kang atong prayer, ang dili mo abot ngadto niya, ngang dugo gani ni Cain, niabot man gani ang tingog sa dugo, na dinay tingog ang dugo day. Sige ko na be, anak ko na imong dunggan anang imong tupad, nag-circulate man gyud dugo ana, ianak ko na imong dunggan, kadungog kas tingog. Oy, mamatay na lang ka, di juga kadungog tingog anang dugo. Pero ang Ginoo grabe ka sensitive iyang dunggan, makadungog siya tingog sa dugo
nga nangandoy kuno og panimalos. Ana. Sa ato pa di ay ang Ginoo kahibaw na sa atong kahimtang, di na siya kinahanglan nga imo pa siyang ingnon paghimog milagro. Karon unsa may gikinahanglas Ginoo? Unsa may gustos Ginoo? Paminaw sa iyang pulong. Paminaw. Kay ang pulong sa Ginoo gamhanan. Niya kay gamhanan man kung atong buhaton ang iyang pulong, atong sundon iyang pulong, mugawas ang mga milagro. So kung gusto di ita nga makakita og solusyon or milagro, ibutang ta lang milagro, di na nato pangayoos Ginoo, atong puy-an ang iyang pulong. Nanglitan kanang imong asawa magsigig yaw-yaw, bana ka, nya imong asawa perting laguta, gayaw-yaw og maayo. Imong pamilagruhan aron mohunong na sa nanayang yaw-yaw. Sundan na lang ang pulong sa Ginoo. Unsa may pulong sa Ginoo nga magamit nimo anang gasigig yaw-yaw. Kibaw mo. Wa mo kibaw? Pangita diag pulong sa Ginoo. Kana diang ingon pasaylo alag kapituan kapito. Pasayloa ba kanang ibaliwa lang nimo, imo lang dawaton. O di magsige kang dawat niya, sige yaw-yaw, sige nimo ikang buanga ka, ikang animala ka, ikang yawa ka. Imo lang yung pasayloa siya Lord, pasayloa siya. Kapituan kapito god 490 times guna. Sige lang pasayloa. Sige lang kag smile niya. Gipasaylo tika. Madugay nang imong asawa, unsa man kadang sige mo kag pahiyong buanga ka. Sige nga, gingadla na sa kugbuang Lord, ako lang yung gipasaylo, kaingon ka pasaylo, siya hapakon di karon, di lang yung kamulikay, pasayloon ko niya, gitamparos man kagyod, huwag yun mo ayo, tamparos ka dire, pag tamparos na, sa may sugos Ginoo, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas, ingon sa ka, ni sagpa na gyud ko Lord, pero ipasagpa lang kuning pikas, sagpa na sa siya pikas, pero gibugno gyud kaniya, gipangawras ka, pasayloa lang. Pagpakamatay para anang imong gihigugma sa pakamatyan kuning yawa Lord kuning pakamatyan. Unsa may sunod mahitabo? Mura nagmamilagruhan ang imong asawa din agi na mubugno nimo. Oy, muhilak na lang na siya. Nya magsige naghapak-hapak nimo, hinay nang hapak animal jud ka, imo jud ko pasakitan. Imo ding hapyoro gamay sus, mahilog na mura nagimilagruhan. Tanawa, sunod tuig bunyag na sad. Hindi, unsa mo na? Milagro. Imbis mo patay, nanahinoy na tao. Milagro. Wa day mo kasabot ana. Kana din kuan, kana sang kana bang moingon ang Ginoo, kung gusto kang musunod nako, ibaligya ang tanan nimong katigayunan o gihatag ang halin ngadtos kabos ug maangko nimo ang gingharian sa langit. Gisunda ko na ninyo be. Kay kita kasagaran tigumon ko na pero sa Ginoo ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Unya ako Lord isa ay sunda lagi ko. Anong imo man kong pangutanon? Sunda lang ko. Ihatag lang ang tanan ngadtos mga kabos. Ikaw niya ako ay ayaw lagi diha. Anang Ginoo. Testing ako bitaw gamay ra na akong testing ha. Gamay dili ingong pagpagarbo pero gamay lang ning testing. Sugod atong nagsige na tagpamaligya dinhi og slots tungod ani atong project. Di ba ako man tong gisulti ninyo? Ang tanan akong stipend kay entitled man ko sa stipend isip pare kada nako misa na may stipend akong iuli sa parokya in the form of buying sa slots. Mupalit sa kus mga slots. Ihurot na kong palit ang akong stipend. Nya nahurot. Wow sige lang yapon ko rog stipend. Kay nimba masan mo. Sige yapon ko stipend. Sige pagsakto pa kay iskaon. Unya ang milagro mao kini. Gikan atong June 2020 hangtod karon niabot na og mga 22 million ang atong na-spend nga project dinhi simbahan. Mo na yung tan-aw natong simbahan nindot na kay tan-awon.
Di mo mutuo? Lagi. Nya akong gipasanginlan ani isip pare nga ang akong paghatag sa tanan. Mao di akong tanan wa man koy laing property kana ramang stipend o akong hatag. Nya human nibalik minilyon pero ako ra sa gyapong gihatag. O mo ning nahimo ingon ani. Di gyapon mutuo. Karon ana man sa tay gipamaligya nga slots para na sa atong project diha sa grounds development nya mo palit pagitag additional nga yuta o nya kaning retablo ato ning ayohon tulo ni ka package karon phase 2 part 2 nga project 5,000 slots ang atong gipamaligya tag 2,000 kada slot. Unsa may title ani nga slot? Hope and Opportunity. Og mo palit ka ani ang imong hope mukusog, mo ligon, ang imong opportunities, mudaghan. Wa kay uyab, igpalit nimo ani, daghan kay manguyab nimo. Opportunities na siya. Inana. Wa kay Valentino or Valentina atong kagahapon. So, sunod tuig, 40 nimong daghan nag Valentina, mga-apply pa, maghilak-hilak pa. Opportunities man kay Hope and Opportunities man ang title sa atong slot. Tag 2,000. Katong sa unang tag 3,000 nga faith and power slots, daghan kay ni testimonya nako. Father, sa dihang nipalit ko sa slot ba, daghanag yung grasya nga niabot nako. Nya ako sang gibaslan nako. Asa naman ang sobra? Wa lagi additional. Di tayo nayo ba ni additional yun? Additional sa silag palit. Kaya nga naman, daghan ko no kay grasya sa ila pod to. Pasabot ba nga o gusto ta nga mahimong makasinati nga ang Ginoo gamhanan sunda ang iyang pulong, sunda ihatag ang halin ngadto sa kabos. Karon nahimo naman sa tang kabos ani kay naa man tay himuonon diya sa grounds diya sa tay palitonong yuta kay pitos naman kay ta dinhi nya kaning atong retablo og inyo ning duolon diri lata naman kining pundasyon gahuwat naman lanig kanus ani matumba aron kining paria madatugan malusno ni diri bugat ra ba kay na blusno ni ni ato ning ayohon dayon nya unsa may kuan na kabusta kay wa man tay income din wa man tay factory pero salamat sa grasyas Ginoo, salamat sa mga kasing-kasing nga manggihatagon nya sila sang nanghatag gitagaan sa daghan sa Ginoo kay saad man pud na siyang pulong unsay imong ihatag akong ibalik nimo gatusan kapilo. Mao bitaw nga ang atong kuan ang atong tubag sa salmo unsa toy tubag nato sa salmo Ihalad sa Dios. ano to ihatag Ihalad sa Dios. Ihalad sa Dios. Kasakripisyo sa pagdayo. Sakripisyo sa pagdaig. Unsa nimo pagdaig ang Ginoo? Sakripisyo. Unya inigbaos kay nagdaig man kas Ginoo. Kung kamo daigon mo unsa inyong ibaos? Nanglitan ikaw inahan, daigon kas imong anak. Gwapa lagi kay karon man. Nice kay kakaron. Unsa imo ibaos? Di ka imong salamat ra oy. Imo sang tan-awon unsay iyang gikinahanglan. Unsay imong kinahanglan day? So, news, wifi, palitan nimo wifi, ana. Kay nigidaig man ka. Pero kana magsigig saway nimo, nya magsigig supak sa imong kabubuton. Di ka muhatag we. Bisag muligid pa na da siya, ligid-ligid na patyon di ka buanga karon ana. Gahi ra kay ka badlungon, gahi kay ka suguon, nya magpangayo-pangayo ka diha, buanga ka. Ana o pa nimo. Pero kanang magsigig sakripisyo, manglabag yun, manglimpyo yun, nya mag-study og maayos iyang lesson, perfect yun kanunay. Ana inigtapos tuig medalya magpungingi gidiri uy magkabuang kag budget para imong i-treat ang imong anak kay grabe ang iyang sakripisyo hatag siya pagdaig nimo mao ra sada ang Ginoo atong sakripisyohan para sa kadaghanan unya ang atong sakripisyo para sa kaayuhan sa uban iya sa nang ibalik nato nga sobra-sobra kay ngano man ato man siyang gidaig pinaagi sa pag-alagad sa atong isig katao kay mao man iyang sugo paghigugmaay kamo pag-alagaray kamo mao na siya
Wa man mo makonvince. Sige, nindog lang ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, ang amahan nagpadala sa iyang bugtong anak aron mopuyo uban kanato og maghatag og kaluwasan. Masaligon kitang mudangop sa Ginoo sa atong pag-ingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan padayon mag-ayo sa iyang tawhanong kahuyang, magpabahin-bahin o pagka makasasala, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Ngagikan sa kabangis, kamapahitason o pagdumot sa isig kaingon, magpabarog gihapon ang usa ka maangayon, mahigugmaon og malinawon nga katilingban sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og himpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay unya mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan na pinaagi sa pagpangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga tanan mga benefactors of donors sa atong simbahan nga mihatag og financial nga lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang makaayong grasya sa Dios maghinlo kanila nga mipanaw na, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Langit nung Amahan, ikaw ang tuburan sa tanang grasya o gahom. Ihatag ang among mga gikinahanglan, nga among gipangamuyo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya siya ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan.
O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad ug himua kini nga hinungdan sa ganti nga way katapusan alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamo nga nasa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, din ako ang kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One breath, one body,
one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay ang kalanon nga sa tinuoray maoy naghatag kanamog kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol o nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma o sa maalimahon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit o kamatayon, bag-uha ang among paglaom o liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Nihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga gahom. Nya mulihok rani kung atong tumanon ang iyang mga pulong. So karong Merkulis, mao na ang Merkulis sa Badlis, dinhi sa atong simbahan. Doon na tayo tulo ka misa, alas 6 sa buntag, mao gihapon alas 12:15 o alas 6 sa gabi. Sa ato mga special chapels, ang Lorena alas 6 sa gabi, ang Santa Cruz alas 7:30 gabi, ang Tabla alas 6 sa gabi, ang Lataban alas 6 sa gabi, niya ang Sambag alas 7:30 sa gabi. Mao niya mga misa, no? Nagnaamo dihay mga lukay nga
karaan nga wa na akan ang karaan ba idadaw niya dinhi kay moy atong sunogon aron nga mahimong abo amoy atong ibutang sa atong mga agtang or ulo ba depende sa sitwasyon niya mauti akong giingon kaganiha naa na tay 5,000 slots daghana ni 5,000 slots nga available tag 2,000 hope and opportunity para ni sa atong phase 2 part 2 nga projects. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan ng Anak ug Espiritu Santo.